What's up mga kaachop? Welcome back sa akong channel. Aduna na pud tay video karon. Nata diri karon mga kaachop sa Eden Nature Park diri sa Turil, Davao City. Ug kung bago ka pa lang diri sa akong channel mga kaachop, palihog kog like, comment ug subscribe ug pakipindot na lang pud sa notification bell aron updated mo sa akong umaabot nga mga videos. Daghang salamat. Mga 30 kilometers na siya biyahion mga kaachop kung gikan sa downtown padulong diri. So mga almost 1 hour ang biyahe. Daghan kaayog mabuhat nga outdoor activities diri mga kaachop. Ug naapod sila mga rooms diri mga kaachop, na family room. Nindot diri mga kaachop nga magbanding ang tibok pamilya. Kung gusto mo maka-relax diri, musimhot sa presko nga hangin, adto na gid mo diri sa Eden mga kaachop. Dako ni siya nga park mga kaachop. Maabot ni siya og 80 hectares ang tibok Eden. Nya mas nindot pud nga mosakay ta atong shuttle kay para maka-tour pud ta sa uban nga part diri sa Eden. Dagan pug mga hayop ang atong makit-an diri mga kaachop. Naay mga peacock, naapoy mga langgam, naapod sila butterfly sanctuary o naapoy katong mga deer. Kaning mga peacock mga kaachop, makita na rin nyo diri sa park na maglakaw-lakaw. Wala ni sila naka-cage. Malingaw jud mo diri mga kaachop, labi na ang mga bata kay dagan pug makita nga mga hayop diri. Ug diri sa unahan mga kaachop, naapod diri makita tong ilahang ginatawag og bamboo maze. Pag humanatog baktas-baktas mga kaachop, mangaon sa ta diri sa ilahang buffet. Ang ilahang buffet mag-start og 11 sa morning mga kaachop. Tapos 800 ang bayad diri mga kaachop, apil na tong entrance. O naapod ni sila snacks nga tag 350 lang. So kani among gipili ang buffet kay lami jud kayo ilang mga pagkaon diri mga kaachop. Magkaon mga kaachop, mag-relax sa ta diri kay hastang daghan na gyud sa mong gikaon. Isulit gyud mo ang 800 ka bayad mga kaachop. Hastang lami gyud sa ilang pagkaon diri. Diri na punta sa fishing village mga kaachop. Pwede ta mamingwit diri og mga isda, na tilapia, na pud sila hito. O pwede pud nato ipaluto mga kaachop. So kung dili pud mo mugkuha natong buffet, pwede mo diretso diri sa fishing village. Tapos pwede mo diri mangaon na lang. So meron tayong tatlong stopover po. First is the Flower Garden, second was the Dash, at ang ating last ay ang Lola's Garden. Ayaw pud mo kalimot og sakay diri sa ilahang shuttle mga kaachop kay daghan pud tag maadtuan diri. Maabot ni siya og mga 45 minutes to 1 hour ang shuttle tour nila. Tag 330 pud ang bayad ani ilahang shuttle mga kaachop. Mao ni ilahang vegetable garden mga kaachop. Presko kayo ilang mga gulay diri ug maupod ni ilahang gina-serve dito sa ilahang kan-anan. Ug wala po nila ginabutangan og chemicals. So organic yun kayo ni diri, walang halong chemical mga kaachop.
lay down and I play dead and I stay dead. Maybe you'll get sick of it. Naapoy nag-perform og tribal dance diri mga kaatsyop. Dili ko sure kung every Sunday ba gid sila naga-perform diri or karon lang pod. Pag human nato sa shuttle tour mga kaatsyop, diri na punta sa ilahang mga rides. Extreme kayo ng mga rides diri mga kaatsyop, katong mga hilig og mga adventure. Swak kayo ni diri mga kaatsyop. Naani sila zipline diri mga kaatsyop ug naapoy kaning ginatawag nila og skywheel. Ang bayad ani 250 mga kaatsyop. Pwede pud mo mag horseback riding diri mga kaatsyop. Tag 200 ang bayad. Malingaw gid ang mga bata pud diri magsakay sa kabayo mga kaatsyop. Isa lang ang free diri nila nga ride mga kaatsyop katong ginatawag nila og Indiana Jones mini zipline. Mauni ang ginatawag nila og sky cycle mga kaatsyop. Tag 250 pud ang bayad ani. So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? Ug mauni ang ginatawag nila og sky swing mga kaatsyop. Tag 300 ang solo ani, pero kung duha na mo magkauban 500 lang. Makatipid mo og 100 mga kaatsyop. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless, I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt, never really know just what you want. With you I don't ever feel calm, I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. Ug diri na lang takutog mga kaatsyop. Daghan kaayong salamat sa inyong pagtanaw. Ug unta nagustuhan ninyo ang video nato karon. Hantod sa sunod na pud natong laag. Salamat.